Gisosi sa Talisay City Health Office og sa City Disaster ang pipinaka mga dapit nga gisugyot nga mahimong nga vaccination na site sa Dakbayan sa Talisay. Adunay live report si Fim Marie Dumabok Fem. Yes, Bob, unang duha ka mga mall nga nahimutang diha sa Barangay San Roque ug Bulacau ang gisusi sa taga Talisay City Health Office o Talisay City Disaster Risk Management Office ganihang udto. Gisusi ang duha kagilantawan nga mahimong vaccination site sa taga City Health Office kung nahasubay ba sa mga rekisitos nga gilatid sa Interagency Task Force ug sa DOH. Sama na lang nga dali kining ma-monitor, maka-accommodate ug accessible sa daghang mga magpabakuna, ilabi na mga senior citizen ug person with comorbidities. Ang area niya, ang usasa lang ventilation niya kay we will be accommodating a lot of people. So we need nga it should be open kung mahimo. Gipaspasan sa City Health ang pagpangita og dugang vaccination site. Humanimando si Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga sugod Hunyo 1, madugangan na ang vaccination site. Kasamtang naa diha sa Lagtang Gym ang vaccination center sa Dakbayan sa Talisay. Kay magdugang og vaccination site, hinungdan dugang napulo usab ka mga nurses ang ilang i-hire. Starting today, we will be getting out a advisory to all that will be hiring 10 nurses. 10 additional nurses contractual lang from June up until December, working from Monday to Friday, 8 to 5 p.m. and hopefully na makadawat og around 28,000 na sweldo. Sa labing uwahing ihap, Mayo 21, nakatunga na sa mga health worker nga naa sa master list ang nabakunahan. Kapin sa 30% na usab sa dulan 5,000 ka mga senior citizen nga naa sa master list ang nabakunahan. Og 90% sa 740 ka mga with comorbidities ang nabakunahan sa Dakbayan sa Talisay. Samtang 716 na kanila ang nakakumpleto na o nakadawat na sa duha ka doses sa bakuna. Bob, gawas sa duha ka mga vaccination site nga gilantawang buksan sa Talisay City Government, nakigalayn usab ang Project Balik Buhay sa City Government. Alang usab sa pagbukas sa mas dako pa nga vaccination area diha sa Dakbayan nga buksan usab karong Hunyo aron mas mapaspasan pa ang pagpamakuna. Inon gipasalig sa ATF nga unlimited vaccine ang ihatag magdepende sa ma-generate nga master list sa Dakbayan. Bob? Salamat Fim Marie Dumabok sa imong live report.